Nag-survey mi sa whole North Cotabato about sa baboy kay uso mo mag-ESF karon. Anang African swine fever ba? Kanaano kay baboy lima? Kay kami man ni adto sa area ma'am, required ta mag-inject. So sa isa ka baboy 1,000 per baboy. So kung lima imong baboy, so 5,000 natong mabayaran. Kay kung dili na sa mapainjikan ma'am, sulod sa ato nagsako kay ilubong man nila. Wala may sakit, ma'am. Bahala kayo ng desisyon dyan. Kasi Ma'am Aurelia. Namang ko'y taga LGU Matalami sa DA. Nag-survey mi sa whole North Cotabato about sa baboy kay uso mo mag-ESF karon. Anang African swine fever ba? Naanak ko, ma'am. No, ano po. Tapos na-survey naman diri ma'am nga area. Ay nag-report nga naado kay baboy lima. Lima. Baktin ang tulo, ma'am. Ang isa nagakuan bus. Buntis ang isa tapos na ay tulo ka Oo, baktin. Kag isa ka kuan. Dumalaga. Na-pa-injikan na siya ma'am? O GSF wala pa? Wala kami kay karon pa man lang kumakuan, ma'am. Wala naman po, daghan na kayo kuan bagi pang kuha ng mga baboy kay may ESF lagi. Tapos kay kami man ni adto sa area ma'am, required ta mag-inject. So sa isa ka baboy 1,000 per baboy. So kung lima imong baboy, so 5,000 natong mabayaran. Kay kung dili na siya mapainjikan ma'am, sulod jud ato nagsako kay ilubong man nila. Wala may sakit, ma'am. Oo, bisag walay sakit karon ma'am basta walay inject. Mao jud ang protocol. Lima ka baboy 5,000. Wala man ko kwarta. 5,000 lang bayaran namin. Ano Makuan jud Lima man siya, kabuk yung baboy. Makuan jud siya kung dili painjikan. 5 kabuk yung baboy niya, 5,000. Video lang mama kay proof lang namo, documentation lang. Kay layo man gud ang area, gisulod jud namo ba kay namang gud kuan nga. Awan ka ron. Awan. Sao na turon. Isulod na lang ang sako. Unya gabusong pa. 500 meters below the ground jud na ma'am. Magbata sa December. 5 kabuk, 5,000. Lagi mi nakuha dito ma'am o nga bago ang anak ko. Oo, 500 meters below the ground man gud na siya dapat ilubong kay. Ala kayo ng desisyon dyan. Yun. Ano ma'am, nami form diri ma'am papilapan. Sabutan na natong bayad unya or unsaon. Ang magsabat pa kayo. Abang di may DDA. Oo. Banan na kasi yung mga anak ma'am dito mga dito. Kung makilapan na siya ma'am, dili na siya wave atong Ano pa ba maan madin ka? Akam ka na kadupay ka balay ni papananda. Panapay hindi ko bangit. Yun nga, pagpilapak. Happy birthday! Happy birthday! It's a prank! It's a prank! Salamat aking nanay, aking Wala kaya. wala akong sapat na Diyos lang mamakubaan ka. Kulbaan ko, ma'am. Kayo nagapultis ang baboy. Kaloy. Joke lang. So, rami ma'am sa nagpadala. Ang nagpadala na siya message para sa imo. Pasahon ako mama. ako naman. Hi mama. Happy 65th birthday mama.
Mama, pasensya ka na ha kung maraming taon na di ko man lang na-celebrate yung birthday mo. Pero this time, kahit papaano, makabawi man lang ako sa iyo, ma. Sa lahat ng sakripisyo mo sa aming magkakapatid. Sa lahat ng pagsubok, mama, lalo nung nagkasakit si tatay, noon kitang-kita ko na nahihirapan ka, mama, pero di ka pinabayaan ng Panginoon. At never kang sumuko. Kaya sobrang saludo ako sa iyo, ma, dahil nakayanan mo at hindi ka sumuko sa hamon ng buhay. Mama, sana happy-happy ka ngayon sa birthday mo. Sana napasaya kita sa konting sorpresa ko. Maliit na bagay lang, pero galing yan sa puso ko. Mahal na mahal kita, ma. Ikaw yung pinaka-the best na mama in the whole world. Wish ko, sana makauwi na ako, ma, kasi mag 15 years na din kasi na di kita nakita. Miss na kita. Wishing you a special free from worries and take care always. Today is your birthday, but for us, you are so special every day. Love you, ma. From all of us, happy birthday again to my favorite person in this world. Love, hug, and kisses. Isp, all the way from Taiwan. Yay! Grabe, 15 years na siya. Wala ka ulit, ma'am. Kaya tapos sa butay. Ma'am, mag-blow sa nagkandil, ha? Naa si si Jerwin. Wala, binatuan! Wala, sige na. Sa dalo yung baboy. 5,000 gula. Asa si Jerwin? Oh, Jerwin, come here. Okay, dali ka, ma'am. Bikas dito si sir. Okay. Magdungan lang mag-blow, make a wish and blow your candle. Oh, wish kayo pa ka, no? Lali man Sige lang. Awan na mo sa wish ko. Sa isip lang, tapos blow yan. Panunod lang ba? Sige, 1, 2, 3, wait. Haba pa ang buwan natin. 100 years. Yay! Happy birthday! Happy birthday. Ako siya isa ka gift sa imo, ha? Ipagulito sa kay tatay imong bouquet. Gira ka ng ribbon, ma'am. Ito na eh. Ito ribon nito. Mira ha! Oh, sige, dali. Malawing pang pamayan niya. Naghanap kwarta ni mamang. Oy! Oh, nailisa ng 5,000 na pambayad sa interest namin. Okay, wow. Sige pa. Dagana na kwarta ni ma'am. Oh, yeah! Happy birthday! Sige, message ni mo, ma'am, sa imong anak. Nyangat sa umukon. Pwede, Ilonggo, Bisaya, para masabtan sa ubat. Maraming salamat, Espe, sa binigay mo sa akin na surprise. Hindi ko akalain na ganito ang iyong inihanda sa akin. Maraming salamat. Happy ka, ma'am? Oo, ma'am. Halo na, halo. Halo Kaba at saka ligaya. Sorry, mama. Wala ka. Si tatay. Agasyon pa yung madali mga baboy ko. Si tatay. Ano ba sabi mo kay ma'am, kay birthday niya, tapos sa anak mo po? Okay, si Jerwin ka. Wait, pasawin na ka pa, wait. Dili ka, sir. Ay, dili ka tayo. Katong bata lang na namutan. Ha? Katong bata lang na ko. Oo, ikaw tayo. Ang saglit, ma'am. Sabi mo kay nanay. Happy birthday. Happy birthday po. Oh, Happy birthday, babe. Tay, Sana yung mga taon na. happy birthday, honey. Happy birthday, babe. Ano yung usan? Saan yung tawagan na ito, eh? Tay, kiss na tayo, tay. Kiss na kay nanay. Kay birthday niya niya. Yes. Ay. How many years? Sir Jerwin. Oy! Sir, ang message nimo kay mama nimo tapos message nimo sa imong igsoon nga nagpadala. Oh. Nagpadyo kaniya sa iya birthday daw nimo.
Kay tinagdam, kapay buwan, na kapit ikaw, lagi. Nakalatkat pa eh. At ni Manang, salamat ni Iba. Pa-surprise mo ni Inang. Thank you. Okay, yay! Happy birthday!